Mga idol, nagkakita na pud migbalik ni Lulong. Ako asyang giingnan nga na ako'y ihatag niya karon. Idol, mga idol, na ako'y hatag ni Bay Lolong. Na ako'y hatag ni Mulong. Ala, Ha? pasalatos ko ah. Usa ka to si mo. Usa gatos di ay kuno mo oy pangayoon niya. Ato pa ko tanong ni Guding, musugot ka ni Guding? Gag sa gatos? O di mo musugot ni Guding. Ah, Ni katawa na lang siya kay sinoy Guding dili man mo sugot nga tagaan siya og kwarta. Oy hala man ni Chris TV, ngano dili man mo sugot sinoy Guding nga tagaan siya og kwarta? Kay basin unya kuno ing kupisot og ipamabay niya. Ay mao pod kay klaro ang pod kay sa naong ni Lulong nga babae ro siya. Unya karon ako nang ihatag ni Lulong. Kung ihatag nimo ng itoy long, anang kana? Si Lulong labihang katawa kay ang iro purti man kagiruna. So, ako ni hatag Lolong ang kaning itoy. Ano ba? Ay, Imo na. Imo na ba? batal ko ah. Grabe kwarta. Ngano kagamayan ng sa gatos? Kali mo pa, it's good. Kagamayan ng sa gatos? 50 lang? Ligid lang. Sige. Ay nang sa gatos ha? Ay sos, ang sagatos himuon na kong 50. Padakaan ko na. Himuon to ng 50. Kana no? Kanan! No? Kanan! Sige! Pero dili ka manawat ng ito yung ihatag ni mo. Dili. Batal ako tayo. Kwarta gitu yun. Kwarta. Sige. Additional ako ni mo hatag long. Manoy Chris TV, murag dili gyud na nimo mailad si Lulong. Kaupat na baya na siya nagbalik og grade 1, dili na daling ilaro. Ako ihatag dere asa na maron ay. Asa na maron. Ay dara. Oh, sakto na. Sige, pilam na ipano. Grabe. Nahimong 200 ay. Ha? Kuwang eh. Giklaro gyud ni Lulong mga idol. Kay sa iyang tan-aw kuwang man gyud in taon. Akong gipaihap og balik basig na sayo pra siya. Alam din na, ipa ko no tarong. Kini, piso. O nya? 5, 6. Oh, totala, sigatos. Oh, sigatos lagi. Lagi. Oh. Ha? Ambil na lang nabi. Ambil na lang ni. Ako lang ning ilisan og O salatos. gamay lagi kay ng sigatos. Himuon to ng 50. Liging. Sige. Si Lulong labihang lipaya kay ako maghihimong 50. Oh, 50 ko yatag nimo. Lagi. Ha? Ay mo lang nay. Lagi. Basig ipalit na nimo og tiki-tiki. Dili. Kulapo ba? Kulapo. Basig ipalit na nimo kulapo. Unsa man na ipalit mo na? Kaon ako. Ha? Pan. Ning tungura kalit daw sa mga kunahuna mga idol. Palit ni kulapo mag-inom tay. Adi. Are, Jo, palit mi kulapong lolong. Ni. Palit lagi ta kulapo. Ato ni palit kulapo na. Unya. Malang ko iyong got. Ay man na de kag inom. So, mo inom ko ron dili na ka mainom kay manam kag inom. Unya na. Maudi ay kay nakatubil na di ay ni siya. Bantog rang puwan na nagtapay tawhana. Ning amin ato ni palit kulapo. Unya lagi ligot. Sige ako le palit Jo. Dili na ka paimnon si kuan si Lolong. Mana. Mana kag inom. Mana. Sige. Magbeer lang ko, beer lang ko pliton. Lagi. Ako ray usa mag-inom-inom. Lagi. Tawa lah. Ha? Oh, Ojup, ang itoy. Oh, Ojup, ang itoy. Uy hala, ang ito'y gitungban ang hinuon niya. Guys, Merijo, katawa guys, Merijo, no? Gikatawan hinuon siya sa among silingan sa kulapo kuno siya pataga. Saman. Dili kining katong itoy, ako to ipadang Lolong, yatag to nako. Ha? Ha? Hatag ko tong itoy. Jo, hatag ko tong itoy. Tara sa itoy. Katong itoy ba? Humba ba? Humba. Uy hala, humba man hinuon gipangayuan ning tawhana. Na kay humba na, Jo. Ay, wala may humba. Wala may humba na eh. Lagi. Ang humba wala pa day kuno maluto. O sige, kada lang ato lay palit og kulapo to imong kwarta. Ni. Manong ko ini. Mo inom na si Rodrigo no. Mainom na. Mainom lagi na lagi. Ato to ipalit nila kuan kulapo. Unya ni. Dili na gid kuno ipalit ni Lulong iyang kwarta. Nicolas oh. Kaila ka na Nicolas. Migo ng Marlon, mao man nga bugal-bugalon sa kayo. Kana. Bagalon. Oh. Bugal-bugalon na kada. Kung Maigo kuno sa kumo niya. Sukol ka to. Mijal ko. Wala, kumidsa din na mo to kumidsa. Ay, manukpag na. Sukol ka. Dan sida. Kasi kuno siya kay duha ka buk iyang kontra. Hoy, isog na uno. Tanawan na. Kuha ko ang rayban ba? Kuha sa Oo. Oo. Kuha
Si Lulong ako ning pahunaton. Manlong, sukol ka dili. Diligid ko no siya mo suko. Nahadlok siyang madaot iyang kagwapo mga idol. Unya karon kami na lang duha mag-inom. John, palit lang tawag kuan. Kulapo John, kita lang mag-inom kay si Lulong man na mag-inom. Manam dek inom. Man na ka inom lang. Ator tas basak mag-inom. Karon mag-inom mami nga ready ka mo apil. Murag hugot na gini iyang balibad. Biliba gud ako nimo gon. Aw na to kining iyang balibad dili ba kahani mausong. Palit pamiglain. Umula. Umula. Ha? Adin na giminom. Red horse lang lang. Mag-red horse. Mag-red horse be. Saman. Inya, di lang sa kaminom. Si Lulong. Kay pas man usa kuno siya mga idol. Ako ra may palit. Aw, igubulit. Oh. Di, nabili inom. Uy hala, pas day kuno siya og inom basta iyang kwarta mo ay gamiton.